Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala siyang kakikaroon magkining usa ka lalaki nga taga Kalamansig, Sultan Kudarat. Ang ato matatampo nagdasangan nga John. Dong Jan, ayaw lang sa tingalig eskwela ron. Absent lang sa. Yan naman mo. Wa man tay sudan. Wa pa man mauli si papa nimo. Manguha man kuno to siya og kwarta siyang amigo. Malalag, way sudan mo. Magsudan lang kog asin. Di lang kung absent. Jan, May gani kay sa'yo mirong gibuhian. Magdali ko pa uli aron makatabag ko mama sa trabahoon sa bahay. Ay, ala. Ilo. Naputulin na ng chinilas na. Lugo na. Para makulain chinilas. Oy, di naman na ito matahi dong. Kay, putol naman yung duha kagahong. Palitin lang kung lain chinilas pa. Pasaylo, agit taong ko anak. Wag din taong ko ikapalit og chinilas nimo. Kay, nakakwarta ko ganiha. Ego lagi yung taong ipalit na to og bugas. May gani kay nakakita kong lain chinilas na akong gipari sa chinilas nga wa maputol. May na lang ni. Kaya na ako chinilas. Bahalag di Paris. Quintan! Oh. Lulukuyan ni mo eh. Di man na pare si mong chinilas. Nga, gitan pag yung usa. Luya bata! Wa makuilain chinilas. Kaya may kapalit si Papa. Ako pa ni mo no. Mundang lang kasi mong pag-eskwela. Wawa na oy. Mahala dili ni Paris ang ako chinilas. Biskwila lang ko. Alam mo pangilabot na ako. Pasagdi lang ko. ay pagkadali ra ning labay sa panahon sa. Nia, high school ka na, dude. Maugid ma. Wala lagwa. Oh, sige lang dong. Maningkamot ko nga, maka-eskwela ka gyud sa college. Salamat pa. Kay ako sang isaad ninyo. Nga magtinarong ko sa kong eskwela. Nga mula mo pusgig ko. Karon nga college ka na, anak. Pagtarong gid in taon sa imong pag-eskwela. Ayaw gid in taon pagpada sa imong mga barkada. Ay kabala ka ma. Akong isaad nga magtinarong ko sa pag-eskwela. Salamat anak. Kay maningkamot mi si mama nimo nga masuportahan ka namo sa imong pag-eskwela. Kapoy mo sa din mo college ta. Nakakitunanan. Nya sige lang isa. Mag-research lang ako sa di pa kong pauli. Ay, uy! Ay, sorry miss. Wala na ko tuyo ah. Nabanggaan tayo noon ka. Okay ra, uy. Wa masag ko magtanaw sa akong gilaktan. Ito na siya. Gwapa na bang bihana? Ano ko na, uy? Huwag nung kumakapangutan siya panganda. Ano sama ko? Di naman ako makalimot sa babae nga akong nabanggaan. Pagsige naman ko kunahuna niya. Niyabag na matingali ko. Jan. Oh. Siga pa man lagi ng suga. Katungog na, uy. Oh, ma. Matug na ko. Di na ko'y gamay gibuhat ka dit, ma. Huwag, ma. Kinahangla akong mailan ang pangalan ng babayana. Di ko may mamasayop. Siya ka na. Katong babae nga akong nabanggaan kagahapon. Bahala na. Ako siyang doolon. Makikila-ila ko niya. Hi. Ayaw kibuong ha. Nga midool ko ni mo. Nahinomdom pa ka na ko? Oo. Ikaw man ang nakabangga na ako gahapon. Oh, nga nang man ka na ako. Gusto lang ko may baho sa imong pangan. Ako di si John. Ikaw? Mary Ann. Abi ni mo? Nalipay ko nga nakasuod na. Abi na ko maldita ka? Maldita man ko sa mga taong magbinuang na ako. Pero ikaw, tinarong man ka. Ano man minaldita man ko nimo? Salamatan. Kining may isulti ko ni mo ha. Ayaw lang kasuko.
nga masuko man ko. Dili man ka na binuang. Unsa man na? I love you, Mary Ann. John, Mali tinuodan. Sukad na itong nabagaan ka. Magsigin lang ko na una nimo. Mao nga nangitagi ko pagi nga magkasuot ta. May paglaom pa ko, An? nga nang malimod man ko, John. Ganahan man sab ko nimo. Tinuod. Nga sato pa. Imo na ko gisugot. O, John, ako na kang gisugot. Salamat kay Mary Ann. Gawagi ko nimo pantusag dugay. Salamat kay kayo. Dali alas panahon, no? Walang hibaw 1 year naman dita. Maog yun. An, karong sunod si Mana ba? Simbreak man na to. Asa man ka? Mupauli lang ko sa amo, John. Standby lang sa akong adto. Sige. Kay musoro lang niya ako nimo dito sa inyo. Naman ko yung address nimo. Kimingaw naman ko Mary Ann, eh. Ingon din ni matiun kung may uyab na ta. Mingaw ko niya da. Madto ko sila, ha? Di na magwanta na. Mingaw na kaayo. Ganun nga aman ka, John. Gimingaw mo ko nimo. Wala mong kami ani din, he. Nansa di ka? Mura lagi kag nadlok. An? Tara, Oh, manuri makata. kinsa na siya? Iyak mo uyab. Unsa? Han, kadiyot lang ha. Makikisuti lang ko kadiyot ni John. Unsa yung binuang, ha? Uyab to nimong laki, ha? O, John. Ako siyang uyab sa una og nagbalik ni mi. O gusto ko nga magbuwag na lang ta. An? Di. Maluwi ka. Dili lang ta magbuwag. Wa ko makagusto ni mo, John. Mary Ann. Mo ni tinuod. Wa ko mahigugman nimo. Ako lang kang gisugot kay gusto na ako nga magselos ang una na kong uyab. Gigamit lang ka na ako, John. Ug karon kinagbalik naman ni. Ayaw na pakita na ako. Mary Ann. Anak, ayaw gud pag-iningon ni Ana. Tungod lang sa usa ka babae, imong iamong ang imong kaugalingon. Pila nakaadlaw nga wa kay tarong kaon o. Kaon na. Kisakitan lang ko sige buhat ni Mary Ann ako, ma. Siya pa untang una na akong uyab. Pero iyan lang kong gibinuangan. Kaya na nimo diyan. Nahinumdum ka sa elementarya ka pa. Daghan ka og mga kalisdanan nga naagian. Pero nakaya ra nimo. Busa ayaw iamong ang imong pagtuon tungod lang sa usa ka babae. Karong sunod si Mana abli na sad sa klase. Kalimti ng babayhana. Maoy at timan na ang imong pagtuon. Gusto si Mama. Nga naman tuon nga magpadamang ko sa kong gibati. Kalimtan ako si Mary Ann. O may akong atimanon ng akong pagtuon. Yes, abli na gid sa klase. Yes! Usa na katuig ang kuwang. Mahuman na gid ko sa kong college. Yes! Hi, John. Mary Ann? Pwede ta magstorya? Magbalik? O, John. Gusto na ako nga magbalik ta. Kaya nagbuwag naman mi sa akong uyab sa una. Mao ba? Sa una? Dali ra kay ko nimo gibuwagan. Kaya nakigbalik ka sa una nimo uyab. Bisag iyon sa kanakog hangyo nga dili ta magbuwag. Pero imo gi kong gibuwagan. Ug karon abi kay gibuwagan ka naman si mong uyab sa una? Makigbalik ka na nako? Sorry. Pero, John, mahal ti Japon ka. Mahal sabi ka, Mary Ann. Pero, pasaylo ako. Dili ko makigbalik nimo. John, Di na ko gusto masakitan pa, Ann. Dili na ako mag-uyab-uyab. Mo-focus lang ako sa ko pag-eskwela. Kay gusto ko makatabang sa akong mga ginikanan. Huwag sorry. Dili ko makigbalik nimo. John. Gusto ni Mary Ann nga magbalik kami. Kay lagi, wala naman siya uyab. Pero hugot ang ako pagbalibad kay gusto ko nga makahuman sa akong college.
ug makatabang ko sa akong mga ginikanan. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN.